Karong hapuna guys. Makita na to guys nga adunay ni dunggo. Ato kuno si jang kuhaan og kuan videos. Kini guys ako ang mga suod nga higala guys. Akong gipicturean si Ja. Anak ni siya sa ako ang pag-umangkon guys. Si Lurito. Nakakuha siya og dakong isda og ato kining duolon guys kay ato ang videohan. Nalipay ang anak guys kay nakakuha siya og dako kaayong isda. Imong gibuhian lang? Imong gibuhian? Gahapon lang kay daghang mo kuha lang na. Lang? Ha? Tulo? Unsa isda tangigi gihapon? Wow, tangigi. Ala. Dako as tangigi. Arsa kuno lang? Uy, dako as tangigi bay. Wow. Buwa kada og halo si Lorian. Tulo ka buok? Uy. Yahay ay. Tangigi. Anyong isda gitong tunyo. Duara to kabok kuan kuha. Arsa ko lang kay kudakang ka lang. Halos wa ka dog si Lorian. Agoy. Okay na day. Halos tanto serious. Sinubiran guys. Kuha ni Lorito. Kagahapon guys wa ko kakudak sa iyahang isda kay murag hapon naman ni abot. Onya murag wa ko kakita lagi kay di ko lakaw istorya ako Ang kang Lorito ang subid guys may nakakuha ni ini. Og pagkakaron aktuhan jud nato guys nga naadyo ato ang nakita karon. Murag mutimbang tin nag-unom 7. Tangigi guys. Swerte una ning bataa guys. Nibalik na pud ang subid guys. Murag ni gana na pud ag papanubid ron. Daghan na pong manubid ani guys. Diri sa amo sa kuan suba. Murag siya ra poy nanubid guys. Ang uban wa pa kamatikod ani. Bisan gani akong anak ani guys wa ka matikod og wa makapanubid. Dili pud lali manubid guys, kinahanglan pug dakong puhunan, gasolina lang daan mukaon na og kantidad. Kugi. Kisa ni kumpra sa isla nimo gahapon? Wow. Sige, bye-bye. A few moments later.
Salamat guys sa nanghatag aning maong isda guys. Hinatag ni Sabana sa akong igsuon, sa ako ang igsuon sa kong bana guys. Iya ming gitagaan o nagpasalamat sab ni sa paghatag ni ini. O sa laing gabi na pod guys, daghan na po sila isda nanghatag na pod o kasing po nang mapasalamat guys kay kasabot tingali pod ning igsuona nga ang iyahang maguwang awa managat kay namanday. So manghatag po sila guys. Muingon po akong bana guys o ganang basta kuno mga buot ang tao daghan jud kuno mohatag. Mga po iyahang bye-bye na guys. Daghang kayong salamat pagsilip. Bye-bye.